RMM. Radyo mo nationwide. Sa serbisyo publiko, maaasahan. Sa mga balita, kumpleto, detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang paniniwala at prinsipyo. Sa serbisyo publiko, sa mga balita, sa komentaryo, yan ang Tatak RMM. Radyo mo nationwide. Daghang salamat og maayong hapon mga kaigsoonan, ilabi na gayod ang atong mga nagpaminaw karon silang tagsa-tagsa ka mga animalay. Ilabi na sa maabot ining programa karong utuha mga kaigsoonan mawang sangka sa katarungan. Unya ang atong duha ka probinsya nga duol nato diri mo ang Misamis Occidental, ang Samboga del Sur o ilabi na usab sa Tabok dito sa dagat mga kaigsoonan mao ang Negros Occidental mga kaigsoonan. Okay, karong hapon mga kaigsoonan atong itimbaya ang duha na sab ka kauban nato kanini ang sa Seventh-day Adventist ug sa Catholic Faith Defender nga naa sila itima mga kaigsoonan nga ila karon nga kanang diskusyonan o gitawag ratog debate mga kaigsoonan ug mapasalamaton usab ta mga kaigsoonan kani akuyo gid nato si Sasunan si Francisco Incol ug si Brad Sunugan mga kaigsoonan naapon din sila sa Yaswa Misaya mga kaigsoonan unya nga tuwa karon mga kaigsoonan Charge of Christ mga kaigsoonan si Alex Muradilla mga kaigsoonan sa Church of Christ. Okay mga kaigsoonan, ang atuang kanini ang pamaagi diri sa debate mga kaigsoonan adunay 10 minutos pagpahayag o 5 minutos pagpangutana sa matag debatidor mga kaigsoonan. Sa ato pa kaduha mo pabarog ang affirmative side o ang negative side kaduha usab o ang ikatulo mga kaigsoonan mao ang summary. Apan mahuman sila o kananang pamahayag mga kaigsoonan aduna gyud higayon ang katbang sa pag kanini ang cross examine mga kaigsoonan ug mga pagpangutana. Kini dayon yung ubos nga igala mga kaigsoonan tunet redokto nga magiguban kaninyo sugod gyud karong takna mga kaigsoonan alas 12:30 hangtod alas 2 sa kahaponon mga kaigsoonan. Nya mapasalamaton kay ta kay kining programa gyud gihatag gyud ni sa atoang station manager Edgar Dagumo mga kaigsoonan. Okay? Aginyo ang kwan bad na si Brad Silbert. Aginyong tema, Brad. Unya ang ikaduha mga kaigsoonan mao ang pagpamahayag ang tubag sa pangutana dili molapas sa 60 segundos mga kaigsoonan. Nya ikaapat nga pamagi ato ang rules and regulation dili mosapaw samtang nagsulti pa ang usa ka debatidor. Ikalima, ang moderator ang mubasa kung adunay basahon nga angay pamatudan. Ikaunom, respetuhan og tahuron ang moderator. Og ikaw, ito mga kaigsoonan, ang musupak sa balaod sa itaas isipon nga pilde. Ikawalo, dili magbuot kung unsa ang itubag. Kini iya lang rebaton sa iyang barog. Ikasiyam, kung adunay objection sa matag panig, kini pahumanon og tagaan usab ang pikas panig pagpasabot kung angay o makatarunganon ba ang gihimong objection. Dayon ang moderator na ang husga human matimbang ang pikas-pikas nga katarungan aron mauna isundon. Brad, ang inyong tema, Brad? Okay, morning tema na to mga kaigsoonan. Sa affirmative side mo ang Seventh-day Adventist Michelle Bendilio o sa negative side Dunduyano Silbert sa Catholic Faith Defender. Ang tema mga kaigsoonan, pamatud-an ko nga ang baboy o ang tanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugon nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bagong tugon sumala sa Biblia. Mga kaigsoonan, mo kini pamatud-an sa Seventh-day Adventist Church nga si Mitchell Bendilio. Unya kay affirmative side ban mga kaigsoonan, mao'y unang mupadayag. Tagaan nato siya 10 minutos mga kaigsoonan sa iyang opening statement. O okay, Brad Mitchell? Okay, salamat kaayo sa ato ng moderator, Brother Tinit Redukto, on ato ng sugdan. Salamat kaayo sa atong mga kahigalaan nga kanunay nga usab nagpaminaw sa ato nga programa nga nagsunod nining atong programa igsoon o higala sa atong programa nga sangka sa katarungan. Ni ang
tima nga akong pamatud-an bilang usa ka apermatibo. Pamatud-an ko nga ang baboy og ang tanang mahugawng mananap nga dili ipakaon sa daang tugon nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Ingon nga debate soon sa usa ka tema duna ra goy usa ka mopamatuod. Munang affirmative. Aniya ang kaatbang niini mao ang negative kon sa pagsupak. Dimudo kay ang tema gibasihan magbiblia. Aniya ang tema na apoy baboy, na apoy daang tugon. Ato unang basahon ang Levitico 11:7-8. Ang baboy kay kini may pikas nga may koko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili usab kamo magahikap sa mga lawas nga patay niini mahugaw kini alang kaninyo. Sa ato pa ang tema na ay baboy, ang bersikulo na po'y baboy na pamatud-an sa tema. Okay, klaro? Ikaduha, nga punto. Ang tanang mga mahugaw, kay naa may tanang mga mahugaw mananap. Kay di man baboy ra'y gipamatud-an. Unang ato pong hisgutan ang tanang hugaw mananap. Levitico 11:29-30, o kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta og nagakamang ibabaw sa yuta, ang nilo, ang ilaga, ang halo ingon sa ilang matan, ang toko og ang banghitaw, ang taloto, ang tabili og ang kamelyon. Niya mga igsoon og higala gawas sa baboy nga mahugaw, niya pa'y mga mananap nga hugaw nga di ipakaon kay hugaw, taloto, toko, ilaga. Aniya matod pa din sa maurag hapon nga bersikulo, Levitico 11:29-30, mayong balita Biblia, mao kini ang mga nanapang na nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo, ang milo, ang taloto, ang toko, hugaw. Okay. Onsa pa? Sa maog hapon nga bersikulo sa Bibliang Kristohanon Katolikbanon Edisyon Katoliko Pastoral. Mao kini ang mga mananap nga nakakamang nga hugaw alang ninyo. Ang ilaga, balagtok, ang tiki, ang taluto, ang buaya. Dimodo. Kay ato man ang ipamatud-an nga hugaw og ang tema hangtod karon di ni ipakaon na ni amay supak. Ang trabaho sa negatibo iya gyud ning supakon pag ingon nako nga ang tiki, ang balagtok, ang taloto, hugaw og di ipakaon. Mingon gud siya ron Brad sa iyo ka Brad. Mukaon akong taloto, tiki, balagtok og toko. Kay unsaon man niya pag ingon nga iyang isupak ang tema as a negative side og di po siya mukaw na ni. Ah, diba? Now, karon niya pag-ulaing mga mahugaw. Sa Biblia nag-ingon, Levitico 11:23, nag-ingon. Hugaw, kining mga mananapa, ilhong hugaw ang mga gagming mananap. Unsa ang mga mananapa? Salamat sa atong saskauban din yan. Itanaw, God. Nagdiduso ba? Pulgas. Kuto. Nina. Onong Samuel 26:20. Ang pulgas, mananap nga gagmay, hugaw. Na. Exodo 8:18, ang kuto. Gagmay mananap na, hugaw na. Pero kay, naamay mingon ron nga, naanamay mingon nga,
Supak aning timaha. Nya narabay pangatarongan nga ang tanang musulod sa babo dili na isip hugaw. Nah delikadohan eh. Hangtod ani lusa, kuto, pulgas. Ay banganga kay musulod pa na. Nya di ra baguna hugaw. Layaw. Exodo 8:21. Nato na. Mo ni ang mga hugaw sa Biblia nga dili ipakaon. Anya karon. Mangutana na ta sa atong mga listener karon. Kamu ka ha karon, musupag ka mo nga hangtod karon kining mga giingon ako dere nga tuko, pulgas, langaw, taluto, teke. Supak mo mo kung di na ipakaon og hugaw hangtod karon. Ah, grabe ha po tagkahugawan anag ato na naideklarang ipakaon na. Ato ideklara nga, dili bro, makaon na bro. Oh. Okay. Mao ni problema karon. No? Mao ni problema. Nyani apa gud? Deuteronomy 8:15. Antanga. Hugaw mo na. Di mo na ipagkaon. Ani ato na ng kanon. Hubot 14. Ang lawa-lawa. Hala pangan nana ninyo. 50 segundos. Ah, daghang salamat. Busa ang tima iksoon, di modo tinaw o klaro nga ang tanang hugong mananap sa daang tugon, bisan pa ang sinsya, bisan pa ang mga medical expert, aminado nga di yun na ipagkaon hangtod karon. Daghang salamat sa 50 segundos. May hapon ka na itong tanang. Okay, daghang salamat. Mga to si Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church. Yatagaan na ito kanini ang 5 minutos si Silbert Biritas Duduyano sa iyang mga pangutana. Brad Silbert. Okay, daghang salamat, moderator. Daghang pugay salamat, Brad Mitch, sa imong barug. Ang atong tema, pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Ang ako pangutana, imong gikutlo ang Levitico nga naghisgot og mga mahugaw og mauyon pagwana, no? Pero ang imong responsibilidad karon ipabarog nga sa bagong tugon gapadayon gihapon ng pagdilia. Asa mabasa sa bagong tugon nga gidili gihapon na ni Kristo og mga apostol sa bagong tugon kay mo may tema. Okay, daghang kay salamat sa pangutana. Ni ay tubag. Ang tuko, ang talokto, ang balagtok, ang malawa-lawa, ang pulgas, ang kuto na hugaw sa daang tugon. Klaro og hangtod karon hugaw ni og dili ipakaon. Apan kung gusto kang mabasa nako litra por litra nga ang baboy dili ipakaos bag-ong tugon, kung mabasa nako imo bang angkonon ang imong kapildihan. Subayon sa nato ang okay. Version kay basig objectionable ang hubad or basig lahi lang pud imo pagsabot. Eh. Amo ba kada? Sunod pa ko tala. Paimo ka tudan pangutana. Okay. Kutana. Okay, ikaduhang pangutana. Sumala diri sa Roma 14:3. Ang makaon bisag unsa, diri bagong tugon na kay bagong tugon man dagi pabarog. Ang makaon bisag unsa dili maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa. Oh. Kay gidawat na siya sa Dios. Mouyon magani ini. Uyon ko ko ana nga ang giingos Biblia kay wa go na gasulti nga ipakaon na lang mahugaw sa daang tugon sama sa tuko, tipalo, ulahipan, lawa-lawa, pulgas. Wa gyud gatudlo ng bersikuloha nga kanang mga mahugaw sa daang tugon nga ilaga balagtok tiki talokto ipakaon na. Ah, wala ko mabasa diha. Munang giuyonan ako na, ang imo nang pagsabot wa na ko uyonin at sunod nga pangutana. Ang giingon diri sa mong sitas no 14:3, no? Ang tao nga bisag unsay kanon dili ni mo hukman, no? Kay mo may giingon diri. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon. Ug ang tao usab nga utanon ray kanon
dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa, kay gidawat na siya sa Dios. Nganong hukman ba mamini mo sa katuloy ko kumukaon may bisag unsa? Okay. Ang imong bersikulo, wa gyud na nagtudlo nga ipakaon na ang hugaw mananap nga baboy. Mauna ang gidawat sa Dios kay imbisan unsa, mauna ang mga kanonon. Kay ang Isaiah 66:17, ang tanang nagakaon sa mahugaw, lakip ang baboy sa pagbalik sa Ginoo, sunugon sa kalayo. Dili ako'y muhukom, ang Dios may musunog. Kay ako pa'y muhukom, dugay na ikaw ang gisunog. Okay, salamat. Ang akong pagutana dito na punta sa Marcos 7 nga gahisgot si Kristo diri nga dili makahugaw kaniya ang bisan unsa, no? Nga isang-sang sa baba o kanon. Nganong gatudlo man gihapon mo sa Adventist nga isipon gihapong mahugaw ang mukaon og baboy o isdang walay himbis nga diri sa bagong tugon nag-ingon man siya dili na isipong mahugaw ang mukaon bisag unsa. Ang Marcos 7 wa ni mo basahan 1 ug 2 na ang ikaw na di man intawon ang karne pan mana nangaon ang mga tinun-an og pan nga walay panghinaw. Kay imong giingon nga pag-ingon ni Kristo nga bisan unsa nagasulod dili magapahugaw, hala, ipansak sa imong baba ng tuko, tipal o pulgas, kuto, langaw. O di ba, ludon ka na? Mao na, nga ang imong bersikulo, huwag yapo na mao, nga naman. Si Kristo, pagduwa na din islang, yuta, dito na langit, gipakitaas Pedro pananawon, na ay hugaw, ingos Pedro nga, di kumukaon. Amingon, untas Pedro nga. Okay. Ang 5 minutos, kung pumuntana na Ibrad Silbert, natapos na, unya, tagaan na po siya 10 minutos. Para na po sa iya ang negative side o pagpabarog. Nga ano gayon nga ang baboy nga di na gayon makaon, mga kaigsunan. Atong ihatag, Brad Silbert. Okay, salamat kayo, moderator. Salamat kayo, Brad Mitch. Okay, akong usbon, una pagsitar ang atong topiko ha. Pamatud-an ko nga ang baboy o ang tanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bagong tugon sumala sa Biblia. Nakita ba ninyo nga doon na siya gikutlo sa Biblia sa bagong tugon nga si Kristo o ang mga apostol gadili gihapon anang mga mahugaw? Wala. Ang akong sitas nga gibasa, Marcos 7 man to. Pero akong basahon ang Mateo 15. Kay kinigong kubinan sa daan o bago, dili parehas. Oh? Dili parehas. No? Giingon din ni Kristo. Unya, ipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya og miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini, dili ang musulod sa ba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang ba. Oh. Ang huna-huna sa mga Adventista ni nga dili kay napaisipong mahugaw gyapon og magagaog baboy sa dangulo himbis. Pero dili na mo igisulti ni Kristo diri, no? Dili ang musulod sa ba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang ba. Unya, miduol kaniya ang mga tinunan ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga pariseo tungod sa imong gisulti? Anong naglagot ang mga pariseo? Kay naa naman yun ilang tradisyon nga gidilig yun na nila ng pagkaon sa mahugaw nga sa baboy, isdang wala himbis, subong sa pa. Unang naglagot sila. Wala akong magkutlo atong uno og dos Marcos 7. Diri ko sa statement yun nga akong gibasa sa maong bersikulo nga sa pagtulunan ni Kristo sa New Covenant, wala na naidili. Di ba? Unsa man di ay ang gidili ni Kristo nga mahugaw diri sa bagong tugon. Kana pa bang mahitungod sa pagkaon sa baboy isdang wala himbis? Dili, no? Nakadumdum siguro mo nga amo naman yung gihisgutan ni Bud Mitchell sa Miyagi, pero akong usbon kay mo maghihapoy among tema karon. Unsa man ang mahugaw ang ipasabot ni Kristo nga isang-sang sa baba, apil pa ba ng baboy isdang wala himbis? O kung sa pato, tiki, tuko, unsa pa diya? Giingon diri. Marcos 7:18-23. Ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot
bisan unsa nga musulod sa ba-ba sa tao. Bisan unsa, wala giingon diri. Baboy, isdang hulihimbis, tuko, tiki, wagi ingon diri. Ha? Bisan unsa, oh, klaro kayo, wagi exception diri. Pero sa Adventist, doon ay exception. Di ba? Hmm, giingon. Wala ba di ay kamo makasabot, bisan unsa nga musulod sa ba-ba sa tao, dili makahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Kanang baboy og kaano ni muna di dai pwede. Di ba? Nya bisan unsa pa gyud, no? Unsa man gyud ang mahugaw nga gitumbok ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan. Ani Andre, gihisgutan niya. Og mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao, maukad tong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makahuna-huna og dautan. Makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason, o kabuang, kining tanan. Nabay baboy dito? Oh? Kining tanan, nagagikan sa sulod sa tao, o maoy makahugaw kaniya. Asa magbaboy dito, is day wala imbis? Wala. So kung muanhita sa bagong kasabutan, kay diri man nakasintro ang pagdili, kung gipadayon ba na, wala na magdilis Kristo. Kay kung gidili paghapot nung giisip nga mahugaw sa owners pagkahon, babo is nang uli himbis, dili inisguta ni Kristo dire. Dili inani iyang pagsulti. Ingon siya nga, pero katong pagkahon, babo is nang uli himbis, gibawal gihapon to, kay hugaw gihapon to, huwag mo magingon. Nakaroon siya nga, ay atiki ugto ko, apil maghapon na. Now, ma-apply na to dayon ang Marcos, ano, Roma 14:3. Nga, og di po dahil may ganahan mo kaon, anak. Uwa may maanad. Dili man po tahukman kung dili may mukhaon. Pero ang pagtulunan lang nga, kung mukhaon ka na, ganahan ka na, oh, kung madara sa ibong tiyan, wala na nagibawal. Base diri. Nga, kinigong kahugaw god sa atong pagtuo, dili man ni usara ka klase. Lahi man ang biological nga kahugaw o kanang espiritual. Kanang biological, kung maon na imong rason nga, ah, kanang baboy. Kuan man na, mura magnaay bakterya ana makadaot sa kung lawas. Kung mao na imong rason, pwede di ka mukaon ana. Kay dili man kahukman bisag unsa imong kanon sumala sa Roma 14:3. Unya og na ako ni mag-isip nga hugaw na hugaw ra na para niya. No? Oh? Matud pa sa 14:20. Diya, o 14:14 sa Roma. Kay mao lagi hibalo naman ta sa buhat Jesus unsi nga katulagi yung giisip nga mahugaw sa una, giingnan si Pedro kay naanad man siya atong hugaw lagi doon siya, ayaw isipang mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Diyos. Di ba? Nya, mo ingon si Brad Mitchell na, tao ra may gipasabot. May basa nga, tao ra gipasabot. Tanan, okay, bisan unsa good, mahimong ikanon na. Kay, dili na makahugaw, base sa giingon ni Kristo rin sa Marcos City. Nakaroon, importante kay nga itong kutloon, kining sa kulusas. Okay, nyo covenant maguda, no? Kung gitudlo po na ni Kristo ug mga apostol, aw, oh, dili kumusukol ni Brad Mitchell ug gibati karon, no? Pero lahi man ang hining new covenant. No, basahon ko Colossians 2:14-17. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin ni ini o giwagtang niya ang tanan pinagi sa paglansang ni ini dito sa cross o pinagi sa iyang kamatayon sa cross, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad. Ipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa tanang mga adlaw. Yang anong mo tugot pa man ta nga hukman tas mga Adventist kung mukaon tag bisag unsa, no? Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Nga naman, kay kining tanan, mga anino lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So katudaing mga
balaaw nila sa una, mga sirimonyal o unsa pa to. Tama na na to. Sa kamatayo ni Kristus na ko, sige papas naman to. Landong ra ko na to. Di rin na ko nota ni Kristo kasi Kristo may katumanan. Sa to pa, o kung sa gitudlo ni Kristo, dito tamo pokos. Nagtudlo ba si Kristo? Nagibawal gihapon tong baboy is dang wala himbis, wala. So dapat, iaundang basahon sa Biblia nga si Kristo nanudloan na kay mo may giingon ni Pablo diri nga, dirita ni Kristo. Muna makaingon ko lahi ang mga pastor sa 70 Adventist. Sige bawal magyapong baboy, si Kristo aman magbawal. Diba? Dili na magiging makahugaw na bisanong sa isang sangs baba. Kaya ang makahugaw, kadtong gikans tao ka ng maotog batasan. Kaya dili garantiya nga buutan ka, pares ni Nikolay, kung di ka makaog baboy. Kaya daghang hibawan na kung di makaog baboy nga maot magbatasan gyapon. Diba? Ang gingheria ni Kristo dili pahitungod sa pagkaon. Roma 14. Diba? 14, 20, pataas diha. Dili, no? Mauna nga sa Hebrews 13, versikulo 9, giingon nga dili na katabang kanang imong sundo ng tulumanon mahitungod sa kalanon sa pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong. O, di na katabang. Ano man kay? Dili na garantiya lagi nga mamatarong ka kung di ka magkaon ng mga butanga. So, mauna, no? Dirita ni Kristo. Iyang, 60 segundos. Iyang trabaho karon nga mukutlo og sitas nga si Kristo og ang mga apostol gadili gihapon ana kay inyong covenant naman ta. Dili nagaliun ta niya kutloon tong Levitico kay dili man ani. Dili man amoy atong sentro. Diri siya mukutlo sa bagong kasabutan kana gipadayon ba sa New Testament ni Kristo og mga apostol, no? Diri ta ni Kristo. Kay mo may giingon, nya next Kristo nagtudlo nga dili gihapon ipakaon baboy. Is dong wala himbis. Wala, no? Basahon ako itong sa gisulat po ni Pablo sa 1 Corinthians 10 sa sunod kay wa na ko'y igong panahon. Daghang salamat o again, may hapon. Okay, mao ka to si Silbert Benitas Dunyano sa Catholic Faith Defender niya. Tagaan itong 5 minutos sa pag-cross-examine si Mitchell Bendilio. Okay, Brad Mitchell. Okay na, salamat no. Matod na mo, walay mabasa sa bagong tugon na ang baboy din ipakaon. Kung mabasa na ko, litra por litra nga ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon, imo dawat ang kapilian. Sa ako na nga akong stand, bisan sa una na itong miaging debate, dili lagi ko budritso og mudawat anang kondisyon, kung dili na ito makurs-examine ang bersikulo nga imong gigamit. Ang pagkutanan, word for word. Mabasa na ako word for word, ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon. Kay matod pa nimo, wag yung mabasa. Ano hita magtigyan eh? Kung mabasa na ako, imong dawaton yung kapildan, kung di na ako mapasa, ang dawaton. Listen na, bawal na sa among rule. Rule. Okay. Apin ako, kursunan na ka. Kanyot lang, pa-explain ako, ana, no? Kay bisan sa kurti, tanahon sa nang imong ebidensya. Kung kasaligan man na. Okay. Kapuwang na ako mudawat ko sa imong ihatag niya, o dili pa mahiling kung angay ba ng tuwan. Mr. Beritas, ang atong tema sumalas Biblia. Ang akong basahon Biblia. Litra por litra mabasa ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon. Kung di na ako mabasa, pildi ko. Kung di na ako mabasa, pildi ka, sugod ka. Sa subayon, kung ang maong hubad insakto, kay naaman po yung mga sihop ng hubad. O dili lang kay kana, ato pong subayon ko ng imong pagsabot, ana, husto ba? Mr. Beritas, matod pa ni mo, imong giyang kung wag yung mabasa. Kay matod pa dahil ni mo, alanganin man dahil ka, nga na ay mabasa. O yun kayo na magkakasay mo pa yung way mabasa. Objection, moderator. Na ay kasabutan diha nga, dili siya magbuot sa kung tubag. Ha? Dili ko niya buot, ano man diha? O lagi, pero, wala kong tubag. Aga kong pangutanan ni mo, simple lang. Imong giingon nga way mabasa sa imong pamahayag. Excuse me, gamay. Maunang niyong ko. Kung doon na ako'y mabasa, litra por litra, ang baboy hugaw o di ipakaon sa bagong tugon, pildi ka. Kaya hindi na ako mabasa, pildi ko. Sugot ka. Akong kagawasan nga dili ko mudawat. Sa rason, kinahanglan pang hilngon ang bersikulo imong gamiton. Bisag sa kurti, kinahanglan hilngon ang imong ebidensya. Sunod, pagutana. Sa imong mga bersikulong gigamit, Marcos 7, Colossus 2:16, Roma 14:3, Hebrehanon 3:9. Pangutana, may mabasa ba diha nga ang baboy hinlo na o ipakaon? Okay. Wati ka papasa, ha? Gibasa nimo ang Marcos 7:19 paingon sa pataas. Gibasa nimo ang Colossians 2:16. Gibasa nimo ang Roma 14:3. Gibasa nimo ang Hebrehanon 3:9. Pangutana, naa ba dihay word for word mabasa nga ang baboy hug hinlo na og ipakaon? Mura di simple. Naa na wala. Okay, tayo itong hagayon sa pagtubag. Objection, moderator. Wala akong magsulti ganina nga mabasa litra por litra diri sa Marcos City nga ipakaon ng baboy. Ang akong gibasa diri nga, masabot diri nga, pwede na ka nung baboy kay bisan unsa din naman makahugaw.
Sunod. Eh, oo, mo na mo kumuingon nga mabasa okay, diri litro po litro. Sunod pangutana. Ate, sao, apakukuhuman. Iksong, Mitchell. Gibasa na ko diri, kining giingon diri nga, ang inyong panabot samar sa uban. Wala ba di ka mo makasabot, bisan unsa nga musulod sa ba sa tao. Objection, Mr. Moreno. Yeah, pilong babo yan. Objection, objection. Ang ako ipangutana niya, nabay mabasa, wala igo nang ningon siyang way mabasa. Wa ba na ko na siya pawali ha? Kiling datay man ha? Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Objection, moderator. Diyot lang. Nga nung iyamang pabasahon ko diri sa maong sitas, nga wala man ko mag-ingon nga mabasa diri litra po litra nga ipakaong baboy. Ang akong gibasa diri, ang inyong panabot sa amara sa uban, wala ba na ikamu makasabot? Bisan unsa nga masulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Sa to ba kay bisan unsa, apilang baboy. Okay, wala akong maingon nga litra po litra. Okay, sunod pa ba? Imong giangkon nga dili mabasa sa imong mga bersikulong gigamit nga ang baboy hinlo na ipakaon. Kung mao, uyon ka nga wa naguba nimo ang akong tema nga ang babo hugaw di pakaon. Kaya wa man dai mabasa diha. Kung uyon ana kay sumala ni Mias utso-utso apil ang masabot. Masabot nga ang baboy, pwede na kanon kay bisan unsa man no. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ay kog ing nagingon diri way labot baboy ana. Unsa okay, katapos ang pangutana. Sa ano pa sa ano pangutana? Sa wa pa ko human. Unsa may but masabot ang bisan unsa? Sa ano pa? Oy, dili mo katumbaro ang pangutana. Dili ako na apil na sa kutubo. Sa ano pangutana? Sa ano pangutana? Sa Isaiah 66:15-17, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, sunugon sa Ginoo ang tanang nagkaugbaboy. Pangutana, uyon ka supak. Ang under sa maong kubinan, wala man gingon diha apil mga Kristiyano ana. Kana Old Testament na, nata sa bagong tugon. Bawat man! Ha? O, pagkatiwas, no? 30 segundos na. Okay, ang katong gikutlo niya Isaiah. Sa ato pa, ang maigo ana, katong nailalom man ng balawra. Kinsa man, katong nailipon. Mr. Predator! Dili katong dana niya pagwali pagtubag usara kami no to. Dili mo ni to. Ay, excuse me. Hinundumi nga na atay time. May igsoon. Okay, ang imong katungod sa pagpangutana na tapos na unya taga na sad kag 10 minutos para sa imong reconstructive speech or rebuttal. O 10 minutos atong ihatag sa tong higala og kaniya ang usa ka ebanghelista sa Seventh-day Adventist Church, Mitchell Bindilio. Okay, daghang salamat Mr. Moderator, no? Ato salamat sa ato moderator nga mabti ko sab. Ang akong isukod, ang iyang kakusunada iksuon, kakanabang wagi mabasa sa bagong tugon. Kaya waman siya, ano ya, iyang giangkon nga dili siya supak nga sa daang tugon ang baboy dili ipakaon og hugaw. Ano ya, matod pa niya, pwede ng kanon ang tuko, tiki, talo, to, way magbuot ni mo, basta kaya ni mo. O, kamo na'y konklusyon, ang saklasas tao na siya. Ano ya, now, matod pa niya sa daang tugon, hugaw na angkon ko, pero sa bagong tugon, wagi mabasa. Wag katodlo. Ako sula siya. Kung mabasa na ako, litra po litra, ang baboy, hugaw, di ipakaon sa bagong tugon, pildi ka. Kaya di na ako mabasa, pildi ko. Adi mo sugot. Siguro magkakangway mabasa. Ano magkakangway mo sugot? Kaya ko. Mao lagi na, patugatag atubag di bate, na natay tinunan ko lang tag binasahan. Ako sa kikrusiksamin. Kursiksamin niya naman Biblia mo na. Makikdibate kag Biblia nga imo man ikrus eksame. Lisod lagi na. Ako gyud na nabasahon basta na ay muangkon, mudawat sa kondisyon kung mabasa litro po litro, pildi. Kung di mabasa pildi ko, tanahon tag kitse maulawan. Nga naman, ang mga katawhan nga nagpaminaw karon nahibalo na nga basta gani dito musugot sa kondisyon. Klaro, nahadlok ta kay naagyoy mabasa atong ilimdan sila. Ako di man ko mahadlok kay guway mabasa pildi man ko. Oh, di ba? O guway mabasa pildi ko, pero og nay mabasa alanganin siya kay delikado man. Kay ang ako klaro naman ning nay mabasa. Ano ya ni gamit? Awara gong mga bel. Ang katungdanan nung tani Aigson, higala ang pag supak sa tema, unsay tema? Pamatud-an nga ang baboy hugaw hinlo, hugaw di pagkaon sa daang tugon, o ang tanang hugaw mananap, hangtod sa bagong tugon. Iyang basahon, oy, di ang bagong tugon, no? Ang baboy hinlo, pagkaon na. Di as mo na ang bagong tugon, no? Ang isdang wahimbis hinlo, ipagkaon na. Ni basa Roma 14:3, wagoy baboy, ipagkutan na, baboy diha. Wala ko niya kung na mabasa, ipagkaon ng baboy. Tanawa na, klaro kayo, klaro na. Wag yun din tao na supak niya ang akong tema. Sa bersikulo, ilan ka mag bersikulo?
Marcos City. Ano, gato siya makapunto siya sa Marcos City. Huwag ko niba nigamit sa versikulo 1. Kaya klaro, mang, magamit sa versikulo 1 sa Marcos City. Panman ikaon. Pag-abot sa 19 sa Marcos, wani yan inabantay eh. Marcos City, ni Osas Ginoisos, wala ba dahil ka mo nakasabot, malinis ang tanang kanunon. Ha? O sa malinis, kanunon. Pag ingon nga malinis ang tanang imnonon, ayaw ka pilang gasolina, mainom na, pero di na membros imnonon. Malinis ang tanang imnonong tubig, ayaw ka pilang ng tunaan. Kay tubig na di na imnonon. Pag ingon ni Jesus, malinis ang tanang kanonon, ayaw ka pala ng baboy, kayo di na kanonon. Si Kristo yung nagingong kanonon ang malinis, imapil ng baboy. Ang mingin siyang mabasa ba word for word, kanonon ang ipasabot ng malinis, tanahon tani, ikaduhang puntos. O niya, ingon siya. Kanang si Apostol Pedro, nigamit ang buhat Jesus, onse, paingon sa ubos. Huwag ka balong, na supalpal siya. Di pa matuod nga si Kristo gatudlo na daw nga pwede nakaunon tanan. Nigamit og buhat Jes, wanas Kristo dere. Buhat, Mateo, Marcos City, si Pedro na adiha, Apostol Pedro. Ngano pa bang mubalibad si Pedro pakanog hugaw nga gitudloan naman ni Kristo sa dinhi pa siya. Hit and run presentation. Imposible pag di kasabot. Kung si Pedro pag-auban-uban niya ni Kristo na natudloan siya ng ipakaon ng baboy, why rason nga balibad siya sa buhat Jesus? Ang pagbalibad ni Pedro sa buhat Jesus, di mudo tindaw na si Kristo wala nudlo ipakaon ng baboy. Pero spiritas, ipakaon nagukunong baboy ni Kristo. Pagka makalilisang pasalagas minsari. Ha? Tanawa? Muna, ang buhat Jesus, Mr. Veritas, muna'y muguba sa inyong prinsipyo nga ipakaon ni Kristo ang baboy sumalas Marcos 7. Ang tanawa yung premise. Ang tanang musulod sa baba, dili magkapahugaw. Bot sabton, si Kristo na nudlo nga. Hala, kung sudlan ang inyong baba o ok-ok, banganga mo, pulgas, banganga mo, taloto, banganga mo, kaya di na magkapahugaw. O sundo na ito sa biritas, perting bibuha. Sabta po din tao, ay. Mauna mga kaigsonan, mauna nga ako kampanti ko. Kay musugot din na ako siyang siyudan, o kaya na ako mabasa litro po litro sa bagong tugon, pildi ko, o ako mabasa pildi siya, pirmahan ay. Ako, sugot man ko. Once for all. Aron mahibala ang 15 gatog ang tinood. Diba? Now, karon, matod pa niya, akong ipangutana, suuyon ka ba na sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo sunugo ng nagawbaboy? O, alang lang nila, will of it Kristohana, ato ko nabasahon, Isaiah 66:15 at 17, kay makita ninyo nga muanhi ang Ginoo taliwala sa kalayo, dala ang iyang ka mga karwahe, o sa iyang alipulos, o mga pahungaw sa iyang kapungot, tungod sa iyang kalagot, o mga sunog pinaagis kalayo, o daghan unya ang iyang mapatay. Wala ingon nga, adto lamang sa mga Hudiyo kini, kinsa repat yun. Nag-ingon ang Ginoo, magdungan pagkamatay katong nagbalaan, o naghinos kaugalingon. O nangadto sa mga halaman sa mga Diyos-Diyos, o na nagkaon sa karming baboy, o guban pang mga ilagag mga dumtanan, na mga mananap, na delikados beritas, maapil. Asa man mabasa diya ang alang rara sa mga Hudiyo? Pero nga nung mga ato ng gitudlo, iksonong higala? Ezekiel 44, versikulo 23, nagiyon. O tudloan nila nga kung katawan sa kalainan sa hugaw sa mahinlo, o ipala kanila ang kalainan sa hugaw sa malinis. Muna nga, kisa ipatudlo o sa ipatudlo, ang kalainan sa hugaw o sa mahinlo. O sa kalainan sa hugaw, dili ipakaon. O sa kalainan, maon sa malinis, ipakaon. Muna ipatudlo sa katawan sa Dios. O niya, karon, kaniya mapoy, nanudlo. Nadipod mo yung tudlo. Gusto man po niya nga, himuot ang mga hugawan. Mauna mga iksonog, higala. Mauna nga, kung gusto mo nga, masunog sa adlas pagbalik sa Ginoo, hala, hab-habol sa gidilitanan. Kaya ang Diyos ko'y nagingon. Kaning versikulo ha, o di ni matinood, katablas beritas. Pero, o matinood ni, kay pulong na sa Diyos,
bertigyong apikihas baritas kay maglangoy-langoy gawin sa lino sa kalayo. Ingon siya, ayaw mo paghukom! Wala mo ko naghukom! Ang ginawa may nag-ingon na inaan eh! Kay ako pa'y pahukmon, doon ganit ikaw gidauban! Di ba? Ang Diyos mo'y nag-ingon! Igo raming mo pa si daan! Halahab-hab mo's gidili ka ron! Kaya usbahan ako nag-ingon! Nag-ingon ang Ginoo magdungan pagkamatay sa iyon niyang pagbalik ang nagbalaan sa ilang kaugalingon sa pagkanto sa mga halaran sa mga Diyos-Diyos o nagkaon sa karming baboy o guban pang mga hugong mananap magkadungag pagkamatay pinagi sa kalinaw nga kalayo nag-ingon ang Ginoo. Tanawa ng Jibuhat ni Brad Britas, gihimong baka ko ng Ginoo? Ang iyang mga bersikulo o inyong sundan, wag yun, iskabuhok nga nag-ingon nga ang baboy pagkaon ah. Og hinlo na sa bagong tugod. Ayan. 600 segundos. Dahil salamat. Busa, igala og igsoon. Ang tema, wag yun niya natandog. Kay iyang gyankon na ang mga bersikulo ngayang gigamit, way mabasa na ang baboy hinlo na og ipakaon na sa bagong tugod. Daghan salamat og mayong unto kanatutan. Okay, atong ihatag na usab sa 5 minutos atong ihatag ni Brad Silbert sa pagpangutana or cross-examine. Brad Silbert? Ay, nagkasalamat kayo, moderator o bradmates. Okay. Kadtong Isaias ay sintaysays nga gahisgot o laglagon ng mga kaon o baboy. Bagong testamento to nga instruction o naasa daang tugon? Okay, tubag. Ang tagna, Brother Britas, basta ganit tagna, bisag daang tugon, ang katumanan ana, pwede sa umalabot. Sama pananglit, Isaias ay sintaysinkodisisite. Ingon si Apo manalang na Isaias nga magatukod ako og bagahimoon ko ang bagong langit og bagong yuta. Wa pa man ron. Mao na nga ang gisulti man nga Isaias nga ang nagkauntanan og karning baboy og di ka moundang apil ka ani sunog yo ka sa adlaw sa paghukom kay sunugon man gud sa Dios ang nagpadayon kauran nimo nang undang na lang yon. Salamat. Ang covenant ba sa daan o bagong tugon parehas tibuok? Ah, kabahin ni ini Brother Britas nga sugo sa pagdili sa mga mahugaw, nagpadayon ni kay surugon man sa pagbalik sa Ginoo ang nagkaunan ni. Og iya pa ni untangi wala di na unta niya sunugon. Munang niingos Isaias nga, "Oy, ayaw mo kaunan na kay sunugon na." Nag-ingon ako ang Ginoo nga sa adlaw niya sa iyang pagbalik, naraban sa ato pangidyon nga to ako. Sunugon ko ang nagkaughugaw. Lakip na ang baboy. Apil yung kaanig, di ka mo nagkaog baboy. Ang ako pangutana, ang covenant ba sa daan o bago parehas? Depende na siya. Doon ay covenant. Excuse me. Neto bag. Neto bag. Ang ako ipamatodan, Brother Britas, dili pakingsaan kay ang covenant pakingsaan. Ang ako ipamatodan, ang baboy hugaw. Maon ang niyong ko nga kining balaura nagpadayon kay sunugon man sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Wa pa man ibalik ang Ginoo god. Gipasidayon na daan ni Isaias kay manalag naman siya na mao ni gibisulti niya sa Ginoo nga ang tanang mga gahig ulo nga mukha og mga mahugaw sunog yon sa iyang pagbalik. Okay, natubag pa ko tanan. Okay, na. Salamat. Imong gi hisgutan nga naa kay mabasa sa bagong tugon nga dili ipakaong ang baboy litra po litra. Nganong dili man nimo basahon, nganong magkondisyon pa man ka? Oh, nganong di man nimo basahon nga trabaho man nimo na kay okay. Affirmative man ka? Nganong magkondisyon pa man ka nga kanang pagkondisyon naaram na nako og dawaton og dili. Okay. So, nganong di man nimo basahon nga katungdanan man nimo nga basahon na? Tubag na ko. Oh. Kon ang imong pagdawat sa kondisyon katungdanan nimo, katungdanan po na ako nagdili basahon og basahon na ko dili. Kay aron masukod ang imong pag-ingon nga way mabasa. Kay tinood kang konsonada, tanaw na itong kinsay maulawan. Kaya naman ko kayo mabasa. Okay, biyaan na ito. Biyaan, kay... Okay, balik ko diri kay maura man yun yung among armas ng mga bersikulo ha. Marcos 7, tudling 18. Laging on diri, no? Dili ko mo, ako mukha na itong bersikulo no, oglos nga pan, no? Diri ko sa 18 kay mo ni among armas, no? Sa among pagbarug, nga negative. Ang inyong panabot, sama ra sa uban. Wala ba di ka mo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa ba-ba sa tao, dili makahugaw ganiya. Wa ba yapil baboy yan eh? Okay. Walay labot, Mr. Bretas, kay ang giingon ni Ginoong Isus na kanonon. Malinis ang tanang kanonon. Ayaw ka pilalagi kay ang Biblia, wago nagtudlong ang baboy kanonon. Gikaon na nas mga taong supakan. Pero dili na kanonon sumala sa gisulti sa Dios.
Okay, sunod pangutana. Kung magpasabot sa akong pangutana sa imong pagsabot anang unsa na kalanon og dili. Ang akong pangutana giingon, bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Bisan unsa? Giingon ba diri nga gawa sa baboy? Mutubag nako. Og akong uyonan ang imong pagsabot, delikado mahimo tang hugawan tanan. Kay kanang imong bisan unsa apilon man imong apil man pulgas diha. Maapil pong okok, maapil pong ulahipan. Ugi mo ng pagsabot, ala, muna'y sunda. Kaya lang ako, pag-ingon ni Kristo, huwaba na yung pagsabot nga ang nagasulod, nang iyanging ng kanonon ang malinis. Kantong nagsulod nga kanonon. Niya, kan baboy, di mo na kanonon, sumalas Biblia mo nang wago ilabot. Okay, huwag kong mangutana sa imong pagsabot, ang akong pangutana, ingon diri, bisan unsa nga musulod sa ba-ba sa tao, dili makahugo. Kaniya, unsa man ang pagsabot, bisan unsa. Labog yung bisan unsa nga gawa sa baboy? Okay, tubag na ko. Maobitaw na nga si Apostol Pedro ni Patimaw. Tungod kay diha siya na ng panahon na pag sabuhat this, wag yun siya ni kaog mahugaw, kay wag yun gatudlos Kristo. Kay kanonon ang ipasabot ni Kristo, ana. Marcos 7:18-19, malinis ang tanang kanonon. Onsay kanonon, malinis. Onsay malinis, kanonon. Sunod pangutana. Imong gikutlo ang buhat Jesus o gipasabot mo lagi gisgutan po na sa onsay nga. Si Pedro, imong gikutlo. Giingon ba dito sa maong revelation? Giingnan ba siyang Kristo dito nga kanon ang baboy? Si Apostol Pedro, gipakita ang pananawon. Sa tanang, excuse me. Sa tanang mga mahugaw o ni agisogo o pagkaon, nibalibad sa Apostol Pedro, ebidensya na ang Marcos City, wagyo di ay nagtudlo si Kristo ipakaon ang baboy, kay nibalibad si Pedro. So, ano pangutan na? O nibalibad ay si Pedro, gisogo na dahil sa Diyos nga dili gihapon ipakaon ang baboy. Nag-reveal ang Ginoo dito. Giingon ba dito sa maong revelation? Giingnan ba si Pedro dito nga? Pedro, dili gihapon ipakaon ang baboy. Tabag na ko. Iingon siya nga, nibalibad siya. Natural mo balibad siya kay ang naanda niya, dili man ipakaon sa daang kubinan. Ang imong katong tanan ay pangwani. Tubag na. Ang tubag mani. Tubag na. Pagpakiagipakitaan si Pedro pananawon sa Dios, sa tanang mahugaw nga ipakaon niya, pahiawag ko, pakanon siya. Nibalibad si Pedro, ebidensya nga wag yun siya natudliin ni Kristo samtang din ipasayas kalibutan kauban ni Kristo nga nagdudlos Kristo ipakaong baboy. Samas imang pagtulon na pagpanudlo nga si Kristo nanudlo na. Okay, ang 5 minutos natapos na unya. Ato na sa gihatag ni Brad Silbert ang 10 minutos na second stand or rebuttal. Atong ihatag ang 10 minutos. Mga kaigsoonan nga nagpaminaw karon, padayon kamong nagpaminaw niining programang matag Domingo sangka sa katarungan. Og karon kauban nato si Brad Silbert Dunduyano og si Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Nya atong ihatag ni Brad Silbert Dunduyano sa iyang 10 minutos nga rebuttal. Okay, Isaiah 66 iyang gihapon gikutlo nga daan man tong kasabutan, no? Gaingon dito nga ang mga tao nga gakaon og baboy silutan, no? Patyon laglagon. Dili niya i-qualify o kinsay maigo ana. Parehas ba day ang kubidan sa daan og bago? Ang atong constitution example 1986 o before ana, parehas ba gud? Automatic na kay dili man ta parehas og kubidan, meaning ang ipasabot ang maigo ana, ang nailalo man ang balaura. Naapil ba day ta ana sa new kubidan? Ako namo tong gibasa tong Kolosas 2:14-17, nga katong ilang old covenant, tama na to sa kamatayo ni Kristo sa krus, landong rato. Hindi rin nakunutan ni Kristo. Mauna nga, burden niya, asa diri sa bagong kasabutan, si Kristo nagdilig hapon ana. Para layabol taan ng balaura. Dili ta maigo kay ugbot na hunaon, apil na sa pagluag. Diri sa bagong kasabutan, di manibiya nga ang simbahan, kanang otorite ni Kristo sa pagluag, pagdili og pagtugot na ana niya. Bisag katong daan nga dili nang bisag ganagali makalapas ka sa aloy papahulay patyon ka sa daan. Example na ha. Unya diri giusob niya sa to panaasi gahom sa pagluag. Unya kanang gahom niya sa pagluag iya manang hatag simbahan. Matthew 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot itugot. Di ba? Muna, diri man ta ni Kristo, kinahanglan mo tuot, ana. Huwag mo ingon ang simbahan nga. Oy, wa man ni dili man ni moral, oh. Ceremonial, oh, man eh. Disciplinary, oh, man eh.
ang inyong idili-idris yuta idili sa langit ang inyong itugot-itugot. Oh, iyan ang gigamit na. Mabitong lingon siya nga, dili na isipong mahugaw bisang unsa kung isang-sang subaba. Ang makahugaw, kadtong gikan niya kanang batasan ng maot. Di ba? Kanya, ako maning gisaad, 1 Corinto 10. Nasamot na yun eh, no? Klaro kayo. 1 Corinto 10, 25 hangtod 27. Unsa gingon ni Pablo dire? Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya dias merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Natuman ba guni sa Seventh-day Adventist? Pag ako'y nabantayan mo ang halos merkado, pagkakita ay baboy nila, bawal. Natuman ba gunani? O klaro, makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Ingon ng Adventist, ayos. May labot ng baboy. Sitang wala himbis, tuko, tiki. Pero, iyang gisgutan ng tuko, tiki, no? Well, wala nagibawal. Kaya wala naman nagibawal din. Kung okay lang sa akong tiyan mukhaog tiki o tuko, mukhaog ko. Pero, dili man. Di ba? Ngayon, kaya wala man tamahanan. Pero, basta wala na isigibawal, kaya wala na isipang mahugaw. Pero akong i-qualify, akong ipasabot ng kahugaw, kay duha na kaklase, biological o spiritual. Ang spiritual, katong sugod as Biblia nga, isipong mahugaw na muna, kung mukaon ka, makasa ka, muna yung kahugaw o spiritual. Pero biological, lahi ng istorya ha. Kay, pwede mang kuhimuon na kung rason nga, dili kumukaon na ng tiki ba for example, o uk ba for example, kay nagtuo ko nga, biologically, hugaw. Oh. Pero spiritually, wala na nagitudlo din sa Biblia nga, hugaw gihapon. Sugo kay bisan unsa man. Di ba? O, tao, makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya dias merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya kay sumala sa giingon sa kasulatan ang kalibutan ug ang tanan nga ania niini iya sa Ginoo. Now, kun ang dili magtutuo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug mihukom sa paghuyog kaniya kaon sa idulot kaninyo og ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Natanawa o. Pero ang Adventist, dili, moingon gyapon nga, ayaw. Dili gyapon na, hugaw gyapon na. Asa man diri sa bag-ong kasabutan, nagtudlo si Kristo nga, gibawal gyapon na. Now, trabaho niya nga, hiyadyong basahon tong iyang gipanghambo ganina. Kay, pabarug, nga nung kondisyonan man ko niya, nga, naaman may rule sa apologetics nga dili may mo dawat sa kondisyon kung dili mahiling ang ebidensya. Pataka-taka kag dawat og kondisyon may kag... Oh, sige, dawat kondisyon niya, dili din bang hubad o sayop din pagkasabot. No, sa mga pinamadawat sa kurte. No, katungdanan ako nga musugot ba kong dili. Pero musugot kong sa dili, kinahanglang basahon niya kay iama, nagbarug man siya. Oh, nga, gidili kahapon sa bagong tugon. Na, dili niya basahon kay mahadlok siguro sa inikrus examen mamumo siya. Mao na klarong istorya. Kay kung dili pa siya mahadlok basahon na, basahon na niya kay inikrus examen, daog man siya kay sakto man siya, di ba? Pero di man niya basahon, ato pahadlok siya ikrus examen. Di ba? May ilan ni mo diha nga mahadlok siya ikrus examen, ag bersikulo nga gusto niyang basahon nga ipakaon ko ng baboy. Wa mo kuy nabasa na diri sa Biblia. Mao na mangambog na no nga abo na. Madisir ko niya, tubag di ba ati diri, nagbasa biya ko Biblia. No? Oh, nagbasa ko Biblia. Kaya kung naapa na, ano mo anhim ang kumakigatubang ni Mitchell? Nga naaman dahin na, nga ipakaon na ni Kristo ang baboy. Wala. No? Wala. Hebruhanon 3:8. Unsa giingon sa Hebruhanon 3:8? Okay. Klaro kayo diri nga, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Wala na nilabot. Diri sa inyo covenant, no? Hebruhanon 3:9, no? Oh, unsay giingon diri, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Nganuan? Kay ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Sa mana ako day na. Biblia man na, bagong tugon, Hebruhanon 3:9. Mauni, diri ta mo focus sa bagong tugon. Di ta mo atong Isayas. Natural man itong atong Isayas, na agilitukon dito nga, maghisgot yun sa mga daang sugo.
Dili pagawan ng baboy, mukhaon ka, siyempre silutan ka, bawal good. Pero, wak man ito may lalo man na sa Kristyanismo, kaya lahiman ang kubinan sa Kristyanismo o daang kasabutan. Unya, sumala sa Buhat 13:39, no? Sa King James Version, klaro yun. Dili manggudtab matarungon sa balaod ni Moises sa diris bagong kasabutan. No? Buhat 13:39, King James Version. Dili ko nito matarungon sa balaod ni Moses. Unsa man itong balaod ni Moses? Well, combination po ito sa moral o ceremonial o disciplinary. Pero katong moral, sumala sa pagtuon na itong Katoliko, apil ka po na, para saan ang dili ka mangawat, di ka manulis. Pero kanang sabat ba o pagkaon, apil na sa mga disciplinary o ceremonial thing. No? Sa debate, sa sabat, ako man ang explain po sa mong debate ni Bert Mitchell, pero pagkaon man ta, sudirita. No? So mauna nga diri sa bagong kasabutan wala na nagibawal. O nasa Roma 14:3. Dili kuno maghukom sa tao nga bisan unsay kanon. Yang anong hukman man kuno ya? Kung mukhaon kog baboy nga bisan unsa man di naman imong hukmag bisan unsay kanon. Nya dili pud ka maghukom kung dili pud siya mukhaon ana. Persana mo tuko tiki wa man amo na tradisyon mangaon mig tiki og tuko di mi mangaon pero wala na gibawal diri sa Biblia. Mahimong kanon ako na kong ganahan ko. Pero kung dili pud ko makaon, dili pud ko pagkasadon kay dili lagi ta hukman mukaon tag sa dili Roma 14:3. 60 segundos. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So klaro kayo nga napabarog ato ang negative side. Napabarog na to ang negative side kay wala gyud siya nabasa bisag usa ka bersikulo. Bisa na iyang ipanghambog din niya basahon, nambot ganun din niya basahon. Nga, katungdanan man niyang basahon na niya, mag-agad man siya sa kong kondisyon, sa tupa kung dili kumusugot, adin niya mabasa. So, paro, dili niya mapabarog. No? Dili niya mapabarog nga si Kristo gadili gahapon sa pagkaog baboy, kaya di man niya basahon ang teksto nga iyang ipanghambog. Kana lang, dangan salamat. Again, may hapon. Okay, salamat kayo. Ang atang naginoto, napipila ka mga gutlo. Mr. Moderator, dito na. 5 minutos. Pagpakuta na. Matod pa ni mo, Mr. Britas, katungdanan ni mo ang pagbalibad sa kondisyon. Panguta na. Kaysa, bubalibad ko, angay mo balibad. Okay, panguta na. Nga nung mahadlok mang kamudawat sa kondisyon, nga nakasiguro makakagawin mo ba sa bagong tugon? Giing na nakanako sa reason. Bago ka human sa akong tubag, no? Ang akong reason, mubalibad ko sa kondisyon tungod kay subject do cross-examination ang imong basahon. Okay, so panguta na. Mr. Britas, ang atong tema sumala sa Biblia. Ang akong basahon sa Biblia, niyong ko, kung mabasa ba ito, pamangguni mong way mabasa, kung mabasa na ako litra por litra, na ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon, pili ka, kahit di na ako mabasa, pili ko. Nga nung mahadlok magkana? Human naman ko nito ba? Gilagi ko masugot ang kondisyon na kay kinahanglan pa i-cross-examine ka ng bersikulo ha? Okay, naanas mga tao, nabiyaan na to. Yes. Sanon pangutan na. Gibasa nimo ang Isaiah 66:15-17. Pangutana. Namakakbas Isaiah nga ang nagkaon og karning baboy sa pagbalik sa Ginoo ang tanang nagkaog baboy sunogon? Namakakwala. Wa siya namakakay sa daang kasabutan gibawal magyuna. Pero ang nailalom ana moy maigo. Ang sa bagong kasabutan dili maigo kay lahi ang kubinan sa bagong kasabutan. Sunod pangutana. Nagsulti ba si Isaiah nga ang nailalom lang ani kadto lamang naas di ba ang tugon way labot kadtong nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo sa bagong tugon? Nakawala. Imo mang gipasabot nga lahi ang kubinan. Excuse me. Adto tang Isayas. Naabay mabasa sa gisulti ni Isayas nga ang sunugod sa pagbalik sa Ginoong nagkaog baboy katurang dito sa daang tugong mga tawo. Ang mga Katoliko karon nga dalo kay baboy ko sa habgahabag og baboy. Duway labot ane, naay mabasa wala. Nehemias utso-utso apil ang masabot. Isa, hindi siya kabuot sa kuntubag na sa balaod. 60 segundos. Okay, mauna. Okay. Ang atong pagsabot ana. Ripirido na sa mga tao nga nailalom anang balaura. Dili mailalom ang mga Kristiyano, ana. Kay wala magtudlo si Kristo sa bagong kasabutan nga dili gihapon ipakaon. Sa ato pa, wapag kukahuman. Okay, sa ato pa, ang maigo, ana, ang nailalom sa mga balaura. Si Kristo, wapag kuno. Ang usa ka minutos, wala na human. Usa ka, laruhan ninyo. Laruhan ninyo. Wapa mo man yung statement. Pati mo sa statement. Sige, sakto na lang, sakto na lang. Sakto na lang. Oras sa pagtubag. Dili na lang. Dili na to. Dili na to. Matod pa nimo sa ato pa. Sumala sa Biblia o sa imo rin ang sa ato pa?
sa bagong covenant God sa New Testament, si Kristo wa na magtudlo ana. Ngano magtudlo man ta ana? Giingon sa Colossians 2:14-17, diri na ta ni Kristo. Dili na to atong karaan. Si Kristo wa na magtudlo ana. Sunod palutan na. Kun mabasa na ko si Kristo mismo nagingon nga dili pa ko babay sa bagong tugon, pildi ka. Basta halagi, ay na ko kondisyon ni. Okay, kun mabasa na ko, pildi ka. Ay na, dili na ko anong kondisyon ni mo kay. Ah, mahadlok man pud lagi. Matod pa ni mo wag yun si Kristo. Kun mabasa na ko kay si Kristo mismo nagingon nga babay dili pa ko sa bagong tugon, pildi ka. Nag-explain na ko ni mo. Ah, dili yun. Nga bawal sa... Hadlok yun, hadlok. Sunod palutan na, sunod palutan na. Matod pa ni mo, gigamit ni mo ang Hebrewanon 3:9. Nga dili ta magpadala sa lahing pagtulunan. Pangutana, ang pagdili ba sa pagkaog baboy, lahi nga pagtulunan o pagtulunan iya sa Dios? No, sa daang kasabutan, dili na lahi. Pero sa bagong kasabutan, lahi magudang lang tinudluan. Mo nang lahi tong karaan. Kanang-kanang pagdili sa baboy, lahi na nga pagtulunan sa Kristyanismo. Sanod pangutana? Sumala sa bagong tugon, kinsang mga apostolisa ang nagtudlo ngay pagkaog baboy? Ay, masabot. Ay! Mr. Moderator, anya, Mr. Basahon okay, ko. Ipabasa na to. Basahon na ko. Mr. Moderator, wala ko sa pagsugang pabasa. Wako nang utanag masabot. Sa bagong tugon, kinsas mga apostolis nagtudlo ng ipakaong baboy. Wako nang sumaras yung pagsabot. Sige, atong ipatubag. Okay. Ipatubag. Lagi, mo lagi, ang akong pangutana niya, kinsa, wako niyong basaha. Sige, atong ipatubag. Lagi, move it out now. Ang iyong gagawin niya, kinsas mga apostolis ang nag-ingon na ipakaon ng baboy. Nawala. Kaysa, mutubag sa ko sa iyang, mo-object ko ana, no? Dili apil sa among gikasabutan, litra po litra tanan, no? Kay sa Biblia, apil ang masabot, no? Oh, ang akong basahon karon ang masabot nga ang baboy, pwede na kanon, dili na kapakasadon. Sa Colossians 2:14-17. Ako ni basahon. Okay, so nung pangutana, asa sa basahon, huh? Kapatid kasukwa. Katapos ang pangutana. Katapos ang pangutana. Under ka sa cross-examen. Sa Colossians 2:16 nga imong gigamit. Naamabasa niya nga ningo sa Apostol Pablo nga ang baboy hindo na og ipakaon. Naawala. Bag-ura ko giingon nga wala ko mo pirmag litra po litra ang tanan. Gikutlo na ko ang Nehemias urso-urso nga apil ang masabot. Masabot sa Colossians 2:14-17 nga pwede na kanon ng baboy tungod kay naingon si Pablo ayaw mo tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo bisan kung sa inyong kanon. Okay, ang 5 minutos nga... Ang 5 minutos sa cross-examen ni Brad Mitchell Benilio natapos na. Unya ang mahatag og unang summary sa inyong gipamatud-an og gipabarog og pagdepensa. Ang unang mahatag sa summary mao si Brad Silbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender sa 5 minutos. Brad Silbert. Salamat, no. Ako lang i-explain pag-ayo ni tinibang duha ka klaseng kahugaw, no. Kay ang kahugaw gud nga gipasabot diri sa Biblia kanang espiritual. O, kanabang sa una, isipon ng baboy isdang ula himbis nga mahugaw. Maunang gibawal ko, mukhaong kakasala ka. Muna sa daan. Muna yung spiritual nga kahugaw. Lahi po ng biological. Ang biological, umingon ng doktor, oy, na may virus. Naman yung bakterya. Adi kumkaon na na. Pero spiritually, dili na na mahugaw kay buhat Jesus 11:12. Unsay giingon ni sa Dios nga to ni Pedro, ayaw isipa Pedro ang mga buta ang mahugaw sa una nga gihinloan na karon. Apil lang hintil kay giisip man po ng hintil galing mahugaw. Di ba? Sa ilang panahon. O, pero ilang pagsabot ana tawo ra kuno wa biya giingon dito dugangan man inyo nang pagsabot sa Biblia. Bisan unsa na inundo pa ko sa usa ka sabarista sa una moingon nga kung mo na gipusabot sa Ginoo ang revelation diha. Naon diri nagiyaw untag baboy si Pedro diha. Unsa ang pagihaw ni Pedro atong higayon nga pananawon man to. Parehas naman to atong nagkanang maestra ba magtudlo di eskwelahan nga ang ipakita picture lang. Ang kini maayo ning kanon kalamunggay unsa ni prutas unsa diha. Dili makaon as bata kay picture naman. Nya kadto pananawon man. Iguro to nagsulti dito ang Ginoo nga dili na isipong mahugaw ang mga giisip nga mahugaw sa una. O mao to, nikisikisi si Pedro kay mao naman na ilang nabatasan. Di ba? Mag-upagunto ang Kristyanismo. Siyempre mo kisikisi ka na galing dugo, ilagali nang gibawal sa Council of Jerusalem. Kay naanda na nila pero wala naman magtudlos Kristo ana. Pero valid gihapon to kay nga naman, naman nila ang Holy Spirit. Temporarily, ila tong gibawal kay naanda man nila. Pero wala naman magtudlos Kristo ana. Pero binding gihapon to sa ilang panahon. Muna nga, kung ako po, naapo ko sa panahon sa mga apostolis, di po ko magkaugdugo, kaya sila may authority. O ilang manggihapol ang, ila pa manggihapong giapil ang Jewish custom. Pero huwa na magtudlos Kristo, ana. Kay si, disciplinary law na, bisan sa Old Testament, gani.
Naay panahon ilang kanona kay disciplinary law lagi na kaysa katulikugon nga baruganan dili parehas tanang balaod og validity. Ang mura lura pa dili mausob para sanang ayo pagpatay ayo pagpangawat pero kanang pagsimba lang ibalhin sa laing adlaw dili man pwede mabalhin o kana pong kanang mitungod sa dugo anong dili man pwede wag tangon nga na ang simbahan do na may gahom sa pagdili og pagtugot. Si Kristo gali ang ipainom yang dugo. O muna, diri sa bagong tugon, wag yun tayo mabasa si Kristo o mga apostol na gadili gihapon sa pagkaugbaboy. Sige lang gihapon yan, nahuman na lang ni dibati na to, di pa gihapon niya basahon tong maong bersikulo nga iyang ipanghambok na mabasa ko no gihapon nga ang baboy dili ipakaon. Nga iya man ang katungdanan nga basahon, musugot kog sa dili sa maong dibati, sa maong kondisyon, musugot kog sa dili, kinanglang basahon niya kay iyang katungdanan nga ipabarug na nga sa bagong kasabutan, gibawal gihapon na. Nya wa man, wa may gihatag. Yaraman kong mura ba kong yung halukon ko niya ba? Okay, halukon ko niya. Di mo na pwede diri. E sa kurti, imo man yun na ipagawas na imong ebidensya. Di man niya ipagawas na hadlok siya kay inig cross-examine tingali ba si masipyat siya, no? Mauna nga, di na lang niya. Kaya kung sure pa siya ang ebidensya ha, anong di ko niya basahot? Kung sure pa siya ang ebidensya, dili siya sure. Mauna nga, di niya ibasa. Kaya ba lumanggod siya, hindi kumulawad sa kondisyon. Kaya ako pa mga i-cross-examine. No? Ako pa nang katungod, nga ako pa nang i-cross-examine. Kulosas 2:14-17. Kabi ninyo, ako mong ingnon mga tinahod na tigpaminaw, mauni gigamit sa mga early church fathers sa ilang pakiglantugi sa mga Hudeo sa unang wala mudawat sa Kristyanismo. No? Kining Kulosas 2:14-17 kay kanang Kristyanismo god Kristiyano og mga Hudiyo sa una nga murag pareha sa ilang Brad Mitchell sige debate mo nang sige balik-balik ko ni sa mga early fathers ning Kulosas 2:14-17 nga ay dili na kuno ta mutugot nga duna pay maghukom nato bisan unsay atong kanon kay landong ra na siya do kana mga pagtulon-an na sa bagong tugon mga lahi ng pagtulon-an na mo tong gihisgutan sa Hebrews 3:9 lahi na nganong lahi kay katunang karaan. Tradisyon nila, gibawal naman galit na sa bagong kasabutan itong tradisyon sa mga Hudiyo sa una. No? Kay, naan naman tayo bagong kasabutan. Diri na po tas bagong kasabutan. Diri tas gitudlo ni Kristo o mga apostol o sa ila pong sumusunod. No, pag-ingon sa mga apostol sa una, ato sa nang bawal ng dugo, kay mo naman ay naandara to. O, ilan ang gahom? Pili sila nila. Pero pag ang mga obispo sila may musunod ng mga successor, ang ilang opis, ilang katungdanan, mapasa man sa musunod. Buhat 1:20. Nya, wa may laing makita sa history. Mga obispo may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Sa ito pa, umingon ng mga obispo nga, uy, disciplinary law man yung dilipagkaog dugo. So, pwedeng i-abrogate na ito ni. No? Kaya karaan man eh. Wa man magtudlo si Kristo ani. Sumoto sa Council of Florence, ako na lang po nang i-appeal. 60 segundos. Sumaw na mga tinahod nga tigpaminaw, kamo na lang maghukom, no? Kung napabarug ba sa akong katbang, akong higala nga kining evangelist, ang iyang tema nga, gidili gihapon ang baboy isdang wala himbes diri sa bagong kasabutan. Nga karon hinaot ko nga sa summary iyan ang basahon. Ang gipanghambog niya nga bersikulo nga dili gihapon ipakaon ang baboy sa bagong tugon. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Mao gato si Silbert Beritas Dunduyano sa iyang summary karong hapuna mga kaigsunan. Padayon ka mong nagpaminaw sa itong programa Sangkas Katarungan, gikan alas 12:30 hangtod alas 2 mga kaigsunan. Okay, atong ihatag ang 5 minutos nga summary. Okay. Ni Michelle Bendilio sa Seventh Day Adventist Church. Okay, daghang kaig salamat mga igsoon og higala sa duhagyod ka pamahayag pag supak ni Mr. Silbert Dunduyano sa atong tema. Ato giyog nakita nga wa giyod siya ay nabasa nga ang baboy ipakao na og hinlo na. Wa giyod. Ania, salamat nga iyang giangkon nga di giyod siya mudawat og kondisyon. Ania, hangyog ko din taon siya nga basahon. Sige man ako nang gibasa na. Okay, na tumasahon. Di lang na ako itog ang bersikulo. Kaya atong masulay ko ni ako maninga katungdanan gyud aron makita gyud pagbasa ang Biblia lagi aron makita ang abilidad. Ingon din ang baboy hugaw og dili makaon. Klaro kaya na igsoon. Klaro kaya na. Amo na nga ako kursunada gyud ko. Kursunada gyud ko kay na ako ibabasa. Mga kita na nga, makita gyud na, bagong tugo na. No?
Ninundom ko ani dito plaza sa una higala nga na i-baptist na pastos baptist nga nag-ingon nga wa ko'y mabasa sa dihang gibasahan na ingon-ingon pagpabautismo kung na'y mabasa sa dihang nabasa na sa gipabasa ni Diretsog Soto wa na gud ibalik diba? Wa na gud ibalik wa na ni pagkita sa plaza kay siya mismo ang nagbasa nakabasa litra por litra. Ako gani siyang giingnan, ayaw laging pangante. Kay lisod kay nang naatay tinun-an apan kulang tagbinasahan. O niya, si Brother Britas ni Hangyo. Katungdanan niyang pagbasa, girniharan na akong ibasa. Pero ako lamang gisukod ang iyang pagkasigurong wagoy mabasa. Kay may mabangon siya, iyang mangon nga, gilimbungan ang mga tao kong wagoy mabasa. Munang niyong ko nga, kung mabasa na ako, litra po litra sa bagong tugon, ang baboy dili ipakaon kay hugaw. Pildi ka, kaya hindi na ako mabasa, pildi ko. Adili mo basa, di mo sugot. Di ba? Now, karon mga kaigsoonan. Gigamit niya ang Isaias, 66, 15 at 17. Natanawa, aron lang dyan sa paglikay-likay, nga di dyan sa maigo, walay labot ang mga Kristohan na naabago ng Isaias. Isaias 66, 15 at 17. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo o ang iyang mga karuahe nga sama sa alimpolos aron sa pagpahungaw sa iyang kapungot o aron sa pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Wa na gyud ngadto sa mga Hudiyo. Ipaagi niya ang kalayo o sa iyang espada o daghan ang iyang mapatay. Nag-ingon ang Ginoo. Magdungan pagkamatay katong magbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sila sa mga halarang sa mga Dios-Dios sa mga nagkaon og karming baboy mga ilaga og uban pang hugang mananap. Hudiyo ka man unsa kang tribuhas tao kung nikaon ka sugaw nga mananap lakip ang baboy sigurado gong sunog ka sa pagbalik sa Ginoo. O nya ingos Brad Britas ngano pa man kung hukman ni Mitchell wa man ko nang hukom diri oy kay ako pa'y nang hukom karon na perting daghanan na akong gidauban. Ang Dios mo'y muhukom. Ako igod akong gabasa sa pasidaan. Tanawa ang gibuhat ni Brother Silbert. Himuon niyang bakakon si Isaias. Himuon niyang bakakon ang Ginoo. Aron lang sa pagtabon-tabon. Oh, wala'y labot ang mga Kristohanon. Asa ko na mabasa? Dosa, tinaw, klaro nga ang tema. Wag yun natandog igsoon. Kay matod pa niya ang akong namatikdan siyang presentation ganiha usahay mingon siyang mukaon siyang tuko tiki og taluto pero tingali makaryas siya di na maayo kay madaot ko na mingon na po siya dili ko mukaon tiki taluto og kwan kay dili na ko makaya kay biological hugaw na ba di ay biological hugaw pa sa hinlo na 2 minutos. Okay, di ba klaro mga iksonog higala din hinato makita unsang klasihas tao. 14-2 sa Deuteronomy na gayon, katawan ka mga balaan, gipanag-iya o gipili ka mo sa Ginoo. Walay sama niya nga gipili sa ingon. Ayaw ka mo pagkaon sa bisan unsang butang hugaw. Kinsay gididaan sa Ginoo ang balaan katawhan. Kinsay gididaan sa Ginoo ang piniling katawhan. Unsay ang ingon, ayaw ka mo pagkaon butang hugaw. Pero alang ni Veritas, ipakaon na ang tanan. O niya, Ezekiel 44:23, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan, sa hugaw, og sa malinis. O niya, karon, alang kang binitas, kaya wala na may hugaw, na ikalainan di oy. Mauna, mga igsoon, busa, klaro og tinaw, nga ang tema na pamatudan, higala kung kamo nagapaminaw karon. So, salamat kayo sa inyong makananayong pagpaminaw. Mo'y hinungdan nga daghang mga katawhan nga nakasabot sa kamatuoran sa ilang pagtimbang-timbang. Kung nagpadayon pa mo, pagkaon karon sa karning baboy, basahan ninyo ang Isaias 66, 15 at 17, unsay dako kaayo nga katalagmanon nga inyong mapaabot sa adlaw sa paghukom sa pagbalik ni Kristo. Kay sigurado gyud nga sunugon ni Kristo ang nagkaon sa baboy o tanang hugaw mananap. Bosa, ang tema na pamatudan nga wag yun in tao na tandog bisan sa gamay na lang huyuhuy ni Brother Selbert Dunduyano ingon nga usa ka negatibo kay wala good siya nakabasa nga sa Kristo o sa bagong tugon ipakao na ang baboy kay hinlo na apan matod pa niya di good siya mudawat sa kondisyon
kay nasayod siya nga naay mabasa. Kay wa pa'y mabasa, di iya guduntang maisugong dawaton ang kondisyon. Kay ako, andam ko, mupirma kung di mabasa sa bagong tugon, word for word, ang baboy di pakaon. Pildi ko. Kung di mabasa sa bagong tugon ang baboy, di li pakaon, pildi ko. Pero mabasa, pildi siya, di ko siya mupirma na. Kay ako, siguro ko'y mabasa, pirma ko eh. Ano mo tayo hadlo pirma? Wa mo na bayad. Ako di yung kumahadlo ka na. Tanaw na to, o kinsay na itinunan. Kaya ako, akong gibasa, letra po letra, si Kristo nagingon, ang baboy, hugaw, o dili ipakaon sa bagong tugon. Klaro kayo na isunan. Mauna, mga higalang mga kaisunan, kung kamo gusto na mutanaw ni anang mubasa, letra po letra, hala, sundi ko ninyo sa alas 7, ngadto sa alas 8, sa matag Domingo, kay ako kamong hataga ni anak mga kaisunan nga mao nga teksto. Okay, daghang salamat. Napay panahon. Okay, daghang salamat og may ngapon ka natuntunan. Okay, mao kadto mga kaisunan si Michelle Tibendilio sa Seventh-day Adventist og si Silbert Beritas Dunduyano sa Catholic Faith Defender. Mga kaisunan, karong sunod Domingo atuan na sa nga buhaton diri kanana pong sharing na pud mga kaisunan kay daghang kita mga bisita nga labi na naa karon diri ni Anhigod. Nya sulod na sad na po'y pagdebate na po'y kung naay mapirmahan ng mga tema mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ang atong takna, ala una 45, unya mga kaigsunan, kining sangkas katarungan, gikan, dihata ginigikan sa tuwang kaninayang station manager. Unya, mabasa sob na to diri mga kaigsunan, diri sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag, gikan sa Dios, ug mapuslanon kini. Alang sa pagtudlo sa kamatuoran o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, basaha ang Biblia alang sa imong panalipod, pagbadlong o paggiya mga kaigsunan. Dili mahurot ang mga bahanding tinipigan niining basahon nga karon atong gihuptan o sa gibasa ko kini nahimong buhi nagpakita sa bagong mga bahandi mga kaigsunan. Unya atong ihatag usab ang pagtimbaya sa tuong kauban nga Catholic Faith Defender. Ni agudris sa sasunan mga kaigsunan, Nicolay Lucenios. Brad Nicolay. Okay, salamat kayo Brad Antoinette, no, at igsoon Antoinette Redocto nga maoy moderator, no. Na naklaro na kayo ang mga gipa na hayag ganiha, no. Kamo nagi magahukom kung asa ang kamatuoran, no. Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw, no, sa itong programa nga sangka sa katarungan. Salamat kayo Brad Antoinette. Daghang salamat mga kaigsunan. Og akong hatag na sa pikas lawak sa ato ang technical side si Danny Luod mga kaigsunan ug padayon kamo nagpaminaw sa tong programa Sangkas Katarungan ay ginyo kalimti mga kaigsunan matag Domingo alas 12:30 hangtod alas 2 sa kahaponon. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan. DXBR Tatak RMN. Murag ka gitara, gadam ko nga rockstar siya. Dili, murag mo shoot og bola, basig basketball player. Maintag, diri-diritso nindam ko ni Kamatoy. Ma, pa. Hala, nakamata sa sipon. Pag-Vicks Vaporub-y. Mag-Vicks Vaporub, aron hangtod 8 ka oras ang maayong ginhawa sa barado nga ilong ug nindot ang pagmata sa pamilya. Mata na, akong rockstar.